nakasakit gikan sa pagluib ngadto sa cross. Nganong mo man ni atong serye karon? Mao ni mga igsoon na ginapos na ang adlaw nga si Ginoong Hesus ilansang sa cross. Aniya na siya ninigayuna diha sa Bethany, which is duol na gyud siya ngadto sa Jerusalem, no? Unya ang miagi nagisgot mga igsoon nga nagisgot kita sa pag-abot sa anak sa tao. Wala na nato gitumo nga ang anak sa tao mao sa Ginoong Hesus diin wala na sayod kung kanusa siyang moabot unsang orasa. Unya gani giingon din nga ang amaha ang anak wala masayod kanusa, ang mga anghel wala masayod og kanusa, apan ang amahan, ang Dios amahan ra gyud ang nasayod. Unya ang nakaanindot lang ani mga igsuon kay gipahimangnuan ta na siya ipahimangno sa iyang mga sumusunod, lakip na kita nga iyang mga katawhan nga ang iyang giingon nga nagpahimangno siya kanato sa pag-ingon nga pagtukaw kamo. Be vigilant. Nga naman, tungod kay ang pag-abot sa anak sa Dios, di walay nahibalo, bisan pa ang anghel sa kunang ikaingon, bisan pa ang anak sa Dios wala nahibalo kung kanusa. So ang Ginoo, ang Dios nga mahan, si Ginoong Hesus mismo nag-ingon nga pagtukaw kamo, unya kanang kinahanglan kamo nga inigabot sa anak sa Dios kay wala man ta masayod sa oras nga dili mo maabtan nga kamo natulog, no? So karon ato paghisgutan ang mahitungod usab sa plano sa Pangulong Pari. Niya nata karon dinhi sa Bethany, diin ang si Ginoong Hesus padulong na gyud ngadto sa iyang duhan lang ka adlaw ang iyang mao na ang mga paghitabo dito sa krus. Ang Pangulong Pari dinhi gayon na mga igsuon nagplano usab sa pagpatay kaniya. Nagplano sila sa pagpatay kang Hesus apan dili sa ingon nga makita sa kadaghanan kundi nagplano sila nga buhaton kini nila sa hilom. So nining panahon na usab duol na ang gitawag nato og Passover feast or ang pagsaylo or Paskwa, no? Dagani siya kay ang Cebuano na may pagsaylo na ay Paskwa na anya sa English Passover, no? So mao ni ang higayon nga ana kining dapita dinhi si Ginoong Hesus. Og ang ato ang mga bersikulo karon ato ning gikutlo mga igsoon sa basahon sa Marcos 14 bersikulo 1 ngadto sa 9, no? So akong gihangyo ang tanan kun mahimo palihog manindog ta og atong basahon kining maong mga bersikulo agi og pagtahod sa pulong sa Dios. Okay. So atong basahon ang Marcos kapitulo 14 bersikulo 1 ug 9. Ang bersikulo 1 nagingon nga duha na lang kaadlaw atong dunganan mga igsuon, duha na lang kaadlaw sa dili pa ang kasaulugan sa pagsaylo o ang kasaulugan sa paan nga walay patubo. Og ang mga pangulong pari ug ang mga eskriba naglaraw kung unsaon nila sa pagdakop kang Hesus pinaagi sa lingla o sa pagpatay kaniya. Kay sila nag-ingon dili lang nato iatol sa kasaulugan kay tingali unya ug mahitabo ang kaguliyang sa mga tao. Samtang dito si Hesus sa Betania sa balay ni Simon nga sanglahon, samtang nagtambong sa kananan miabot ang usa ka babaye nga may dala nga mahal kaayo nga pahumot nga lunsay nardo nga sinulod sa usa ka tibod nga alabastro. Iyang gibuak ang tibod ug ang pahumot gibukbo niya sa ulo ni Ginoong Hesus. Apan dihay nga suko nga nag-ingon silang kaugalingon nganong giusikan man sa ingon nga paagi kining pahumot. Ang maong pahumot ibaligya man unta og kapin sa 3 ka gatos ka dinaryo ug ang halin ikahatag ngadto sa mga kabos. Ug ilang gisabay pag-ayo ang babae. Apan si Hesus mingon, pasagdi lamang siya. Nganong inyo man siyang samukon? Usa ka maayong buhat kining iyang gihimo alang kanako. Kaya ang mga kabos kanunay nga anak kaninyo ug bisan kanusa nga buot ninyo. Makahimo kamo og maayo alang kanila. Apan ako dili kanunay nga ania kaninyo. Gibuhat niya ang iyang mahimo, ang akong lawas gihaplasan niya sa daan alang sa paglubong. Sa pagkatinuod sultihan ko kamo nga bisan asa sa tibuok kalibutan iwali ang maayong balita. Ang gibuhat nining babayana isugilon agig handumanan
alang kaniya. Ato iduko atong mga ulo, magampo ta og atong pasalamatan ang buhi nga Dios sa iyang pulong. Langit ng Amahan, salamat Ginoo Lord sa imong kamaayo sa among kinabuhi. Aniana usab kami Ginoo sa makausapa. Muduol sa imong tiilan Ginoo Dios aron mamati sa imong mensahe, pinaagi sa imong balaan nga pulong. Tuguti Amahan nga kami Ginoo Lord God, maangayan Ginoo Lord God nga mamati Ginoo Lord God ug makat-on Ginoo kun unsa magyud ang imong ipadala nga mga katuyuan sa among kinabuhi, pinaagi sa imong pulong. Nining kapunon Ginoo God, among isalig kanimo ang tanan, akong isalig kanimo ang imuhang pulong, gamita lamang ako nga mahimong instrumento Ginoo Lord God, mahimong tigpamaba Ginoo nini. Ako sang gitubos pag-ampo ang imong katawhan nga sila gamito nila ilang mga dalunggan, nga sila mamati Ginoo og ilang kasing-kasing ilang ablihan Ginoo Lord God alang niining maong mensahe. Dalaygon ka o Dios sa walay katapusan kini among pag-ampo sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen ug amen. Malingkod ang mga igsoon. So ang uluhan ining ato ang sermon karon mga igsoon, title ini ang pagkabililhon sa gugma nga mainantuson. Okay? Ang pagkabililhon sa gugma nga mainantuson. So sumala sa itong gibasa mga igsuon nga mga bersikulo, kining Marcos 14:1 ngadto sa 9, nagpakita ka nato sa usa ka makapahibulong nga magkaatbang nga kahimtang. Lain-lain nga kahimtang. Una, ang tinuyo nga pagdumot sa mga pari ngadto kang Hesus. Intentional gyud ni ilahang kalagot kay gusto man nilang patyon. Ang ikaduha usab ang pagsaway sa mga tinun-an ni Ginoong Hesus sa dili tinuyo usab nga gugma sa usa ka babaye nga nagbuhat sa maayong buhat alang kang Ginoong Hesus. So, atong tanaw ning duha ka picture, duha ka hulagway nga diin kaning mga pangulong pari tinuyo gayud o gusto ginlang buhaton na sila intention gyud sa pagpatay kang Ginoong Hesus. So nganong nasuko man sila ato nang makita karon sa atong pagpadayon. Ug ikaduha mo ni nga dili tinuyo, ang una tinuyo, ang kaning ikaduha dili tinuyo nga gugma sa usa ka babaye nga nagbuhat sa maayong buhat alang kang Ginoong Hesus. So nagtan-aw ta sa atong kaugalingon mga igsuon nga maghimo tag maayong buhat. Ang paghatag kang Hesus sa atong labing maayo, mga atong mga offerings, ato ang pagsakripisyo, ang ato ang paghalad, dili tungod kay kinahanglan nato kini nga buhaton. Kundili tungod kay siya ang ngayan sa labing maayo nga pagsimba, labing maayo nga pagdaig, ug labing maayo nga pag-alagad ug pagtuman sa iyahang kabubuton. No? Dili na tungod nato nga makahimo ta og maayong buhat ngadto kang Ginoong Hesus ug atong tan-awon nga daw sama sa nakautang og kabubuton ang atong Ginoo. Gihimo na nato tungod kay kinahanglan nato nga buhaton tungod kay siya ang angayan. O kini mga bersikulo mga igsoon nagpakita sa pagkadaghan sa mga tao nga mga mapintas o puno sa kasuko ni Ginoong Hesus. Ilabi na ang mga reliyosong mga Hudiyo, ang mga pangulong pari o ang mga eskriba. Sila nasuko kay gipadayag ni Hesus nga sila mga reliyosong hipokrito. Hypocrites, religious hypocrites. Sila nga tigpakaaron ingnon atubangan sa mga ordinaryong tao. O kining maong pagpadayag ni Hesus dili nila madawat hinungdan nga sila hilabihang suko agin niya. Gusto na nilang patyon. Nasuko usab sila, usang hinungdan usab nasuko sila kay gisamok ni Ginoong Hesus ang ilang negosyo. Tungod kay ang mga leader sa relihiyon ni atong panahon na mao'y nagkontrol sa komersyo dito sa Jerusalem sa templo. Unya giaprobohan nila kinsa ang magbaligya sa mga karnero ug ang mga langgam nga mga halad ug ang uban pang mga butang nga gigamit sa ubang halad ug nangulikta sila og mga bayad alang sa mga nagbaligya aron makabaligya dito. So mura ni sila og kuan kanang arkabala no or unsa ba ni tax collector. So makita nato dinhi nga alang sa nagbaligya sa mga salapi aron magtukod sa ilang mga tindahan kung magtukod kag both niya atong panahon na mga igsoon like for example kaning mga money changer dito do na gina sila payag-payag magbayad ka mag-abang ka
nya nangulikta usab sila og porsyento sa tanan nga mga naninda dito mga dapit. So mao ni ang giyagyag o gipadayag ni Ginoong Hesus ang ilang mga gibuhat. Kay kitanaw sila sa mga tao nga mga relihiyoso, mga buutan, mga maayong tao apan luyo sa ilahang pagkaingon ana. Mao na ilang mga excuse me. Mao na ilang mga binuhatan nga gipadayag o giyagyag ni Ginoong Hesus. Suko kayo sila. Sa dihang gipapawa ni Jesus ang mga nagabaligya o mga nag-ili sa kwarta gikan sa templo, nakadesisyon sila sa ilahang mga kasing-kasing nga kinahanglan nga mawala na si Ginoong Hesus. Oh. Mao na hinungdan nganong nangasuko ning mga pangulong pare. Tungod usab ang mga relihiyoso nga mga Hudiyo, gikapoy na og dili na ganahan mamati sa iyang pagwali tungod kay sila man ang kanunay nga matumong niini. Pagwali ni Ginoong Hesus, sila gyud maigo kay mao man na ang ilahang mga nagpaluyo sa ilang pagka hypocrites nga nagpakita og matarong sa atubangan apan sa luyo daotan ang mga binuhatan, no? So gusto nila nga patyon si Jesus sa walay pagpakabana sa bisan unsang paagi. Unsa ilang buhaton, bahala na kung sa ilang pamaagi aron lagi matuman ang ilang tuyo, no, sa pagkutlo sa iyang kinabuhi. Nagplano sila usa ka paagi, usa ka lingla, usa ka trick nilang himuon aron pagdakop kang Ginoong Hesus sa hilom. Apan niadtong higayon ang mga igsoon nag-umaabot ang celebration. So maglisod sila pagkuha ni Ginoong Hesus. Sa Marcos 14 bersikulo 1-2 nag-ingon din ha. Sa uno, duha na lang kaadlaw sa dili pa ang kasaulugan sa pagsaylo. So duha na lang ug ang kasaulugan sa paan nga walay patubo. Ug ang mga pangulong pari ug ang mga eskriba naglaraw kung unsaon nila sa pagdakop kang Hesus pinaagi sa lingla o sa pagpatay kaniya. So ang bersikulo 2 nag-ingon kay sila nag-ingon dili lang nato iatol sa kasaulugan kay tingali unya og mahitabo ang kaguliyang sa mga tao. Sa na-mention din duha na lang kadlaw sa dili pa ang kasaulugan sa pagsaylo o katong Passover feast. Dinhi atong makita nga kaning higayon na mao ni ang higayon nga sila nagplano nagyod nga ila yung patyon sa Ginoong Hesus, no. Ato sa makita ni mga igsuon nga silang tanan taliwala sa pag-andam sa balaang paghandom, ang Passover feast. Nag-andam sad sila, nagplano sad sila sa maong execution nga paghimuon nila o pagpatay ni Ginoong Hesus. Unya sa bersikulo 2 sila nag-ingon nga dili nila buhaton kini kay hadlok gid sila sa mga tawo nga magkaguliyang. Kining kasaulugan sa Paskwa or Passover o pagsaylo dili kini usa ka hilom nga panahon sa Jerusalem. Mao kini ang labing mahinungdanon nga pista o celebration sa tibuok kalendaryo sa mga Hudiyo. So mao ni ilang gipaabot yearly ni siya. Mao ni Passover feast. Mao ni mahinadong pista sa tibuok kalendaryo sa mga Hudiyo. Kini mao ang tinuig nga paghandom sa dako nga gihimo sa Dios nga pagluwas sa iyang katawhan gikan sa pagkaulipon sa Ehipto. Ug nahinumdum mo atong giluwas sa Dios ang mga taga-Israelita sa panahon ni Moises. Mao ni nag-celebrate sila. Mao ni naghimo sa ilang paglakaw dito sa Ehipto, giingnan sila nga paghimo mo og pan, pagluto mo og pan nga walay patubo. Ngano man sa may rason nila maghimo sila tungod kay wa pa sila kahibaw silang journey pagguwa nila sa gikan sa Ehipto. So mao na ang ilang gi-celebrate ini higayon na every year gina hangtod karon gi-celebrate na dito sa Jerusalem. So ninihigayon na si Jesus miadto nanihapon. Kini nga tuling kani nga part mga igsoon nagpunting ngadto sa usa ka babae. Ug minumdum ta kining basahon ni Marcos kuno na siya isugilon ug na siya isulti ug na siya gisulat nga atong basahon naagi na kanunay ang diha-diha, no? Immediately. Mao na nga atong makita dinhi nga diretso ra gyud siya. Kini nga tuling nagpunting dayon ngadto sa usa ka babae sa iyang kaisog, sa iyang sakripisyo ug ang iyang talagsaong buhat sa debosyon at tubangan sa lawak nga puno sa mga kritiko ug mga hinawayon nga mga Hudiyo ug mga tao. Ngano man ato maning hisgutan.
Kinahanglan nga atong isgutan ni mga igsoon kay bahin ni mong babae tungod kay nakahimo siya og usa ka talagsaon nga butang nga wala pa mahimo sukad sa mga tao. So atong tanaw ni sa tulo ka punto, mahinungdanon nga punto, ang os, no? Ay lang nindog si piyata og basa basig matimos, no? Timos, no? Ang gawad gipasabot ana timos pure, no? Pure love. Mao ni siya nga ang pagpadayag sa timos nga gugma, which din nagpunting kani sa atong gingon dinhi nga diretso si Marcos sa pagpunting, sa pagpoint niya itong maong matagi treasure, lain-lain matagi pakabahandi sa butang, inumdumisab, nga ang bililhon nga butang nga imong gihuptan o giampingan, kinahanglan nga imong buhian, aron dili mo imong babag sa imong dalan, padulong ngadto sa kaluwasan. So mao nag-emphasize na to din mga igsuon nga kanang bahandi kung unsa ang imong gipanalipdan, unsa imong gitipigan, nagpadayag kini nga mao na ang imong bahandi, no? Marcos 14:3 nagingon samtang dito si Jesus sa Betania sa balay ni Simon nga sanlahon, samtang nagtambong sa kananan miabot ang usa ka babae nga may dala nga mahal kaayo nga pahumot og lunsayng nardo, no? Mao ni binisaya sa lunsay, pure nard, no? Nga kanang pahumot ba? Nga gisulod sa usa ka tibod nga alabastro. Iyang gibuak ang tibod ug ang pahumot gibukbo niya sa ulo ni Jesus. So kaning alabaster jar natay pupariha ani pero dili gini siya mao, no? Ang alabaster jar mga igsuon ingon sad gihapon ani naa siya'y liog-liog pero gamay siya. Unya ang katusad siya humok sa to siyang mabali, no? Ang paghimo nini gituyo ni siya mga igsuon nga pagsulod ana sa perfume o katong pure nard nga gisulod nining jar, ilan na nagipuno paghuman ilang gisilyo. Gisilyuhan nila nga dili gyud nimo mablina. Nganuman tungod sa iyang kamahal unya gigamit sa nila nga ma-preserve nila for how many years or maybe century, no? Mao na nga gisil gyud na aron dili gyud mo unsa nya ang bugtong pag-abli niini. Dili na nimo makuha ang tabon kun dili buk-on gyud nimo. Una pa na nimo makuha ang sulod, no? So iyang gibuak ang tibod ug ang pahumot gibukbo niya sa ulo ni Jesus. So kinsa man ni kining mga babae mga igsoon kun atong basahon sa John 11:2 nag-ingon din ha, kini si Maria mao ang nagdihog sa Ginoo sa pahumot ug nagpahid sa iyang mga tiil pinaagi sa buhok niya ug ang igsoon niya nga si Lazaro na sakit. Naamo sa iyo sa Maria mga igsuon nga mao gyapon ni adto gyapon ni Ginoong Hesus. Unya og atol aning giklaro paron mausa ang inyong focus nining maong Maria. Kini si Maria mao ni siya ang Maria nga taga Betania, naa sa Bethany, igsuon ni Marta ug ni Lazarus. So mao ni siya ay nagbuak og alabastro gibuak dito sa dihog sa ulo ni Ginoong Hesus ang maong pahumot, no? Ang usa ka Maria, mao sa to ang Maria nga gitawag og Maria Magdalena, no? Kato si Maria Magdalena mao to siya ang nasudlan og demonyo nga gipapahawa ni Ginoong Hesus. Og dili to siya taga Bethany kundi ang iyang ngan Mary Magdalene o Maria Magdalena tungod kay taga didto siya somewhere in Judea. Layo siya diri sa Bethany, somewhere dito sa Pika siya gitawag siya og Magdala ang ilahang lugar. Mao nang gitawag siya Maria Magdalena. Hindi ta ma-confuse, no? Mausa niya nato si Maria nga kani sa Bethany nga igsuon nila ni Marta nga mao ang katong nasudlan og demonyo, no? Separate na silang duha. Okay? At least namoy idea, no? So ang mahitabo mahitungod sa cross duha na lang ka adlaw. Mao ni gipasabot ini nga 2 days na lang mao na ni ang pagsugod sa crucifixion. Dili pa kini mahitabo. Pero naglihok na ang mga galamiton, ang mga himan sa kamatayon og si Jesus nasayod ining tanan, wa ni niya malilong. Ug ang nining higayon na si Jesus miadto sa panihapon.
Kini nga bahin mga igsoon nagpunting og nagtudlo ni ngadto sa usa ka babae sa iyang kaisog, sa iyang sakripisyo. Ug ang iyang talagsaong buhat sa debosyon at tubangan sa lawak nga puno sa mga kritiko, puno sa mga hinawayon nga mga tao ug kinahanglan nato ning isgutan tungod sa iyang gibuhat, no. Nya ninihigayon na si Jesus ani aman sa Betania naglingkod sa lamisa sa balay ni Simon sanglahon, no. Ug atong tan-aw ng pitulo nga gitawag dinig Simon nga sanglahon. Gisalikway man na sa una mga igsoon sa ilang panahon kanang tao nga sanglahon isalikway na nila. Dili ganin nila paduolon sa ilang balay, dili na paduon sa syudad. Kung muagi na batuon o guna na sila gidaladala nga karatulad di moingon sila ang hugaw ko. Para dili mo duol ang mga tao mailan sila nga usa sila ka sanglahon. Okay? So samtang gini nga digso napakita sa kaniya sa tao sa pinakadautan nga paagi, duha ka hulagway kini adunay usab hulagway diha sa kinaiya sa tao sa pinakamaayo nga paagi. Kini gikumparar nato ni sa mga pangulong pari niadtong babae nga naghimo sa iyang maayo nga gibuhat ngadto kang Hesus. Ningon din si Marcos mga igsoon nga kini adunay puro nga nardo, pure nard, no? Kini maong pahumot ang kolor ani amber, murag siguro ni unsa bang kolor ang amber? Murag violet unsa ba? Lisod kay pag-spelling. Sige, anyway. So pwede red na lang. Anyway, ang amber no nga lana nga gikuha gikan sa gamot sa tanom nga gitawag og spikenard. So dili di ni siya ordinaryo nga tanom nga ilang gikuhaan. Nya usa pagyud mitubo ni dito sa pinakahabog nga kabukiran sa Himalayas sa amihan sa India. So Himalayas, no? Layo gini siya. Dili kini usa ka butang nga imong gikuha sa lokal nga merkado. Di nimo makuha ni. Kini nga lana nakabiyahe na og libo-libo ka milya subay sa karaan nga mga ruta sa patigayon. So layo gid ini ilang gikuhaan ani gipsabot ni gi-emphasize din ni makita nato kun unsa ang bili ug unsa ang iyahang kaimportante, no? Gi-import kini mao kadto ang matang sa butang nga madunggan sa kadaghanan sa tao sa unang siglo or first century sa Galilee pan wala paggayon nila masimhot o mabaho, no? Sunon kayo ni nga maong pahumot mga igsoon pan kutob ra sila dinha sa ilang nahibaw na pan wala gini sila ka panimaho. So nining higayuna sa diyang pagbuak ni Maria dito sa balay ni Simon. Ang alimyon mga igsoon ang kahumot sa maong pure nard dili gyud matago. Nilokob sa tibok balay ni guwa gini, no? Unya gingon pa gyud diha nga ang alabastro ang bili sa maong butang ana sa alabastro or alabastro jar sama ni, no? Ang bili nini nga gidala sa babae kini mukabat sa kapin og 3 ka gatos ka denaryo. Sa unang panahon mga igsoon kaning 3 ka gatos ka denaryo wala na ko mabutang ang computation but ang equivalent ani is 3 years nga sweldo sa ordinaryo nga trabahante. So dili lang gyud gamay siya, dili siya gamay nga kantidad apan dako gini mahal gini ki siya. Dili kana usa ka kasagaran nga pagbana-bana. Usa na ka gidaghanon sa mga tao nga diha nga sila nakakita sa usa ka butang asama nini nga kaniadto nahibaw-an kun unsa ang bili ni dugay ra sila nahibaw nga bililhon kay ning usa ka butang kaning pahumot nga naa sa alabaster jar. Ang 3 ka gatos ka denaryo mo ay kadaghanang banabana sa mga scholar nga mao ni siya ang 3 ka tuig nga sweldo sa usa ka tawo. Ang uban nga mga komentarista nagsugyot nga kining matang sa prasko alabastro silyado gini siya adunay lunsay nga nargo sa ako nang giingon gisil gini siya gitipigan sa hataas nga panahon ingon usa ka butang nga gitipigan alang sa umaabot mura ni siya imong investment sa future nimo mao nimo ang katungod kay dili ni basta-basta ang kanang 3 years nga sweldo sa ordinaryong trabante dako na kay na siya, no? Unya mao ni sa kantidad nining naa sa alabastro nga diin gisilyado gini gitipigan para sa ilahang future sa nagunit niya na, no? Nagpasabot nga kini kabilin sa usa ka babae. Kabilin sa usa ka babae nga gipasa sa iyang inahan gitipigan alang sa adlaw sa iyahang kasal. O gihimo ning dowry, no? So mao na ang himtang
Dili lang kini mahal nga pahumot, kini ang iyang kaugmaon. Naa ang iyang future dinhi. Niadtong babae nga nagbuak sa alabastro didto sa maong balay. Kini ang iyang seguridad. Dili lang future ang iyang pagyuning seguridad, security. Kini ang butang nga iyang gikuptan o sa kabutang gitipigan pag-ayo batok sa walay kasiguruan kung unsa ang mahitabo sa ugma. Security ni niya mao ni iyang gigunitan kay duna siya mahimo ug makinaunsa, no? Ang iyang kasiguruan ni adiri gibutang. Gipicture lang na pero dili ni mao ang gihimo sa maong babae, no? Sa diyan isgot si Marco sa mga alabaster jar o alabastro wala siya maghatag og detalye. Apan ato sa makita nga kini mao ang bahandi sa kini ka treasure ug ang mensahe na ingon ang naa sa sulod nimo or nako makita ra kung andam ka nga ablihan kini. So sa ato pa ni reflect ni sa ato ang kinabuhi mga igsoon. Ang alabastro o alabaster jar nga puno sa pahumot, dili gyud nato mahibaw-an kung unsa ang iyang humot not unless nga buk-on siya. Kay dili man ni siya mablihan. So kinahanglan siyang buk-on una pa na siya mukuha ang iyang scent, ang iyang alimyon, mahibaw-an nato siya nga mao di na. Sama usab sa atong kinabuhi. Nga kung kita nagtan-aw ta sa atong kaugalingon isip Kristohanon pero wala nato isurrender ang atong kinabuhi sa tibuok yun nga ito ang kinabuhi ngadto ni Ginoong Hesus daw sama nga walay pulos ang atong pagkakristohanon. Sama sa pahumot diya sa alabastro og dili buk-on dili gud walay pulos ang iyang pahumot. Nag-reflect ni sa atong kinabuhi o sa kaulihan atong makita nga nag-reflect usab kini sa kinabuhi ni Ginoong Hesus nga iyang gibuhat diri kanato. Dili lamang kini usa ka botelya mga igsoon nga naay cork ang kanang atong ablihan, no? Usa kini ka mga nga adunay permanente nga taklob nga paabli ni kinahanglan gyud nga buak, no? Ang pagbuak nagpasabot sa matag adlaw nga iyang gidala kini nga prasko. Siya nagpili kung kanus-an niya kini gamiton o kasamtangan nga iyang gitipigan o iyang giampingan. So dugay gid ni niyang giampingan ni aning maong babae o nagpaabot siya sa saktong higayon nga iyang gamiton. O saktong higayon usab nga iyang paggamit. Sa saktong panahon, sa saktong higayon, sa saktong nga tao nga mao si Ginoong Hesus. So, sama sa atong kinabuhi, doon na sad siguro tayo mga alabaster jar nga dili ginato ipabuak, no? Dili atog yung giampingan hantod nga kutob sa atong mahimo sa pag-amping. Tingali dili lang pahumot ang gipasabot dinhi, kundi aduna bay pagtawag sa Ginoo nimo. Nga moingon ka nga gitagaan ka og vocational or vocation nga doon na kay tawag pinaagi sa damgo nga ang Dios nagpalihok kanimo sa daghang nga tuig nga imong gihuptan nga kini dili nimo itugot sama sa pagdagaan ka og panlantaw sa Ginoo, pananawon sa Ginoo nga magamit ka sa children's ministry, magamit ka diri sa iglesia, sa uban pang mga ministeryo dinhi. Apan ang imong gitan-aw kay dili pa panahon, dili lang sa ko Lord, dili pa panahon, no? Daghan ang sama kanato, usa ko ana, no? I was there. Sigong balibad, sakpan gyapon. Anyway, salamat lang gyapon sa Ginoo. Nilikay lang, salamat sa Ginoo nga nahitabo ni. Mao na ang imong gihuptan gyud imo gugot kaayo ug ang imong kaugalingon moingon gyud inigtawag sa Ginoo nga di pa Lord, di pa panahon. Mas ikaw pa ang nasayod, mas kita pa ang nasayod, no? Kay makaingon ka ang kahintang dili pa gyud maayo. Dili lang siguro bahin sa atong pagtawag, bahin sa atong relasyon, sa atong kapika sa kinabuhi, sa atong mga anak. Nga unta panahon na nga isettle ninyo inyong relationship, moingon na ka di pa panahon kay di pa nako feel. No? Di pa nako feel. Wait lang sa ka. Muna usa na gikuan sa Ginoo nato, gitandog sa Ginoo. Dili lang siguro ang relasyon kundi ang atong profesyon, atong trabaho. Nga moingon na Ginoo, biyahe na imong trabaho kay mo ni nahimong babag nimo. Inyamin ka wa gani ni halos gikaon akong pamilya mo biya na hinung ko Lord sa akong trabaho. Mao na nahitabo nako. Sa diha nagtrabaho po naglisod ko pakaon sa akong pamilya mga igsuon.
Mao na giingon nila, gitawag nila hand to mouth. Kanang ingon nila hand to mouth, inigdawat nimo sa sweldo kutob ra gisbaba. Wala na yung magamit sa uban. May pagani ang hand to mouth. Kanag yung hand to hand na lang. Mao na gitawag na tuog tabanog. Kanang inigsweldo, payroll na lang. Kung di mo ganin, napapakapin nga bali, nga panabayri, na overdraft ka sa imuhang expenses. So ingon ni ana, doon na ba'y pagpanawagan sa Ginoo nga ikaw, mga laga din sa iglesia, bisag ari ka din sa praise and worship, o doon na kay bulawanon nga tingog, no? Nga mura kag announcer, singer, ang Ginoo naghatag niya na gamitan na para sa Ginoo. Niya mingon sa nga, Lord, di pa panahon, kaya daghan pang nangkanta dito. Muhawa na Sister Juliet, mangita dito kipuli. So ingon niya na mga igsuon, no? Moingon ta, ang kahimtang, di pa gini mo panahon. O dinhi, kini mahimo nga mas personal pagyud. Usahay ang butang nga atong gipanalipdan, nga magtanaw ta, dili ni sala, atong gitapigan, atong giampingan, mao kini ang pinaka-ultimo nga butang alang kanato, ang pinakatapusan o gikuha nini ang dapat nga si Jesus lamang ang angay nga mag-okupar sa tuang kasing-kasing. So ato nagitan na mga igsoon nga kani kuan kini bililhon kini nako apan wala na kamahibalo nga ang sa pagbuhat nimo niana mao na imong gipatong o gibutang nimo sa imong kasing-kasing gipapahawa nimo sa Ginoong Hesus tungod kay imong bahandi mao na nang usa ka butang nga imong gipuli kaniya. Dili nato na makita satol kay na mga igsoon apan mahitabo kana. So doon ay pangutana, unsa man ang imong gidala? Wala ko mong tanag na may kwarta, gidala, kaya naagi may kwarta. Unsa may atong gidala? O para kang kinsa man ang atong gidala-dala. No? Ang pagbato nining alabastro, mga igsoon, dili ni sala. Ang pagbaton sa plus, dili na problema. Ang problema mao ang butang nga imong gibantayan, ang butang nga dili nimo biyaan, ug ang butang nga hilom nimong isulti, dili kini panahon, Lord. Dili pa panahon ako isurrender. Kana nga butang nga naglingkod sa trono sa imong kasing-kasing. Hinumdumi mga igsoon, ang pagsimba dili lang bahin sa atong mga kantahon sa Domingo. Sama sa atong gihimo ganiha. Dili lamang sa pagkanta, sa pag-awit ang ato ang pagsimba sa Ginoo, mahitungod kini sa imong gipanalipdan sa tibuok simana. Unsay imong gitipigan, unsay imong gipakabahandi, ug unsa ang anaa sa imong gigunitan sa imong kamot nga imong gibutang sa imong kasing-kasing, diin wala nay luna si Kristo sa atong kinabuhi. Bantayan na nato, no? Ug di ta malimot mga igsoon nga ang atong gipanalipdan nagpadayag sa atong gipakabahandi. Tinuod na. Unsa na atong gipanalipdan, mao na atong treasure, mao na ato ang bahandi, mao na atong bililhon kayo nga butang. No? Mao na nga kinahanglan gayud nga pinaagi nining pagpadayag sa timuos nga gugma, buhii ang mga butang nga nahimong babag sa imong dalan padulong sa kaluwasan. Buhii. I-surrender nga to sa Ginoo. Ay lang sa patakag butang, kaya niya manguha na. I-surrender na nga to sa Ginoo. Di nagdala sa ikaduha mga igsoon, ang pagbabag sa timuos nga gugma. So kita na sayon mga igsoon nga, ang sugo sa Dios, love your God with all your heart, with all your mind, with all your strength, with your soul. Tanan, no? So ayaw tanawa ang mga babag sa palibot tungod kay sa matag sirkumstansya, ang Dios mao ang nagkontrol o nagmaniobra ug kini mahitungod sa imong pagsurrender ngadto kaniya. Mao na ang mahimong babag sa atong pagigugma sa Dios.
Di niya ito makita ang gibuak niya ang alabastro. O kini usa ka kusog kayo nga pulong, wala kini magpasabot nga iya kining ginay-hinay lang og abli, wala kini magpasabot nga nangita siya og huyang nga dapit kay iyang bukon o iyang ablihan. Ang pulong nagkahulugan mga igsoon og pagdugmok, buakon. Gituyo kini dili mauli na. Kini usa ka punto nga wala nay pagbalik, dili na niya mausab ang iyang hunahuna tungod kay iya nang gihimo ang ultimatum nga buhat nga maong makababag sa timos niya nga gugma sa Dios. Iyang gihatag sa Ginoo, no? Dili niya mabubo ang katunga og tipigan ang nabilin alang sa ugma. Dili na niya makahuna-huna pag-usab o para sa sunod adlaw, kini hingpit nga pag-surrender sa iyang kinabuhi sama sa alabastro. Ang atong pag-surrender sa Dios mga igsoon, dili partial, dili karon lang adlaw, dili karon lang si manaha. Mo surrender lang kurong si manaha kay na ako'y problema basin tabangan ko sa Ginoo. O karong adlaw lang kay na ako'y exam. O karong adlaw kay na ako'y mga Jew. Labi na nasa kana si Jonah og si Judith magsigsunod-sunod. Mo na nga surrender ko sa Ginoo ron tungod kay naa kay panginahanglan dili mga igsoon. Ang buhat sa pagbuak mao ang buhat sa hingpit nga pagsurrender. Nagpicture na siya sa hingpit ni mga pagsurinder. Ang sudlanan mga igsuon sama sa tuang kaugalingon kinahanglan nga muhunong sa iyang pagkahimong sudlanan aron matuman ang katuyuan niini. Kining atong lawas usa ni kasudlanan mga igsuon nagrepresentar ni sa alabaster jar. Nagpakita kini nga dili nato isurinder atong kinabuhi ngadto sa Dios. O gingon dinhi, ang sudlanan kinahanglan nga muhunong na sa paghimong sudlanan aron matuman ang katuyuan ini. Kung dili nato isurrender ang atong kinabuhi ngadto sa Dios, dili gayud matuman ang kabubuton sa Dios sa atong kinabuhi. Daghan siyang mga butang nga gitagana alang kanato. There's a lot of good things that's stored for us para gikan sa Ginoo. Apan dili nato isurrender atong kinabuhi, so nahimong walay pulos. Sama sa alabastro nga kun dili bukon dili ta mahibalo, dili ta masayod kun unsa ang sulod. Marcos 14:3 nagingon, samtang dito si Jesus sa Betania sa balay ni Simon nga sanglawon, samtang nagtambong sa kananan miabot ang usa ka babae nga may dala nga mahal kay nga pahumot nga lunsay nardo nga sinulod sa usa ka tibod nga alabastro. Iyang gibuak ang tibod ug ang pahumot gibubo niya sa ulo ni Jesus. So gibalik na to pagbasa mga igsoon, makita na to nga walay pagduha-duha, iyang gibuhat kini. Iyang giditso ginagbuhat, gibuak niya, gibubo niya sa ulo ni Ginoong Hesus. Agig pagdihog. Walay paghunong. Ang pagbuak o pagbubo, gidunga na, wala na siya magbalik-balik. Kausara na niya gibuhat. Pero unsay tubag sa mga katawhan nga nasa palibot. Bersikulo 4 ato sa 5 sa Marcos 14 nag-ingon nila. Apan dihay na nga suko nag-ingon sa ilang kaugalingon nganong giusikan man ang ingon sa ingon nga paagi kining pahumot. Ang maong pahumot ikabaligya man unta og kapin sa tulo ka gatos ka denaryo ang nahalin ikahatag ngadto sa mga kabos ug ilang gisaway pag-ayo ang babae nindot kay paminahon, di ba? Nganong gibuak man na nga mahalin nag 300 dinari. Dako kay nang ikatabang dito sa mga kabos. Gisaway og ibadlong nila siya sa mapintas nga mapaagi. Grabe ang pagsaway. Dili kini malumo nga kabalaka, kini usa ka bukas abli dayag sa publiko nga pagpakaulaw sa mga babae. Kung atong tan-awon adunay punto ang ilang argumento. Ngano man nagamit silang mga kabos. Ang ilang argumento sa 300 ka denaryo nga makapakaon sa daghang mga tao mao man iyang gingon apan mao ba gayud kini ang ilang katuyuan? Question mark. Kisay nagsulti niini. Nakaila mo. Wa sa ko kaila. Atong tanawon kinsa ni. Be. Oy si Judas. Kinsa man ni si Judas? Mao ni siya ang ilang treasurer. Siya ang ningon nga nganong giusikan man na nga 300 dinari na siya may naunta kay na atong ibaligya ihatag natos mga kabos. Ha? Ihatag nato dito sa mga kabos. Mo na ibuhat ni Judas sa una. Siya gada sa siya ay treasurer, siya gisig panguha. No?
So mao ni siya ang naghatag og nagsaway sa mga babay og nagkomento, no? Kinahanglan nga kini makita nga ang mga tinun-an ni Jesus mitan-aw ug mikomento sa pagbuak sa alabastro nga usa ka pag-usik-usik. Apan hibalo ba mo nga ang parihas nga pagtan-aw ni Ginoong Hesus, gitan-aw kini ni Jesus ang parihas nga pagbuak nga gitawag niya kini og matahom, maanindot. Sukwahi sa giingon sa iyahang mga tinun-an. Pag usik-usik, apan para ni Ginoong Hesus, maanindot, matahom, maayo. Managlahi ang mga interpretasyon. O ang tibuok nga kalainan, ana asa kun ikaw nagtuo nga ang pagtugyan sa imong kinabuhi nga to sa Dios, sa imong pag-surrender, usa ka kapildihan. Kung mauna ang imong pagtanaw din sa pagtugyan nimo sa imong kagalingon nga to sa Dios nga kapildihan, wala ikaw makasabot sa katuyuan sa Dios sa imong kinabuhi. O kung ikaw mituo nga ingon ang ebanghelyo mi-insister nini nga ang pagtugyan mao lamang ang dalan ngadto sa tinuod nga kamahinungdanon. Sa ato pa, ang atong pag-surrender sa atong kagalingon ngadto sa Dios mao ang dalan nga mahimong mahinungdanon atong kinabuhi sa iyang mga buluhaton. Mao na ang atong pagtulunan makuha diha. Wala man mabadlong si Jesus sa mga disipulo tungod sa pagpakabana sa mga kabus, wala niya badlunga. Nga miingon siya nga, ang tinuod man, doon naman sila punto, pag ingon nila nga para sa mga kabus, ang halin sa mga alabastro, pahumot, nga 300 dinari. Ato makita din na sa Marcos City, unsa may giingon ni Jesus. Sa tubag sa mga disipulo niya nga, giusikan lang, anugon, maayo na sa mga kabus. Apan gitubag sila ni Jesus, giunsa pagtubag ni Jesus sa versikulo 7. Kay ang mga kabus, kanunay nga anak ninyo. Og bisan kanusa nga buot ninyo, makahimo kamo og maayo alang kanila. Apan ako, dili kanunay nga ania kaninyo. Wala tanawan ni Ginoong Hesus nga dautan na ilang katuyuan. Apan giklaro ni Ginoong Hesus dinhi nga ako dili permanente. Ako mula mawara ko ninyo. Ang mga kabus na ara kanunay. Makahimo mo pagtabang sa tanang higayon inyong gusto. Apan ako dili magdugay. Kay nagpadulong naman ni siya ngadto siyang kamatayon. Kana nga trabaho alang sa mga kabus, minungdanon kay na tinuod na apan siya nagingon kini nga higayon. Kini nga higayon dili kana mao nga higayon. Sige pasabot niya. Karon nga higayon nga atong gisgutan, dili mao kana ang higayon nga inyong gisgutan nga alang sa mga kabus. Tungod sa maong rason diya sa bersikulo 7 nga ang mga kabus ana kanunay kaninyo, ako dili. Wala maglama si Ginoong Hesus dinhi mga igsoon. Kini nga higayon kausara kini dili na mausab. Ug siya ang babae nakasabot apan ikaw si Judas wala makasabot. Dili kini drama. Gipasabot kini niya nga tukma gyud sa pagpasabot. Tungod kay kanunsa ang imong gitugyan, ang kaugalingon nga imong giampingan, ang gitukod nga imahe nga imong gipanalipdan, ang autonomiya nga imong gibantayan, kining tanan mahanaw. Kinahanglan gayud nga mamatay. Mga igsoon, wala mangita ang Dios og perpekto nga jar o alabastro o perpekto nga tao o eksakto nga panudlanan. Ang gitan-aw sa Dios ang usa ka guba nga kinabuhi sa tao. Tungod kay siya ang moayo, siya ang mokumpuni, siya ang mopabalik sa original. Usay hatagan nato og akses ang Ginoo sa atong kinabuhi. Apan wala nato hatagi og otoridad. Lord, okay karon mangilabot sa akong kinabuhi pero dili ti katagag authority nga mangilabot ka sa tanan. Partial. Gitanyaga nimo ang Ginoo sa pag-apil sa imong mga panghitabo sa imong kinabuhi apan wala nimo siya hatagi og otoridad. Imong gihatad ang access pero dili ang pagpanag-iya. Nga kung atong tan-awon wa man tay ato, sa Dios man ang tanan. So unsa man unsa man nga bahin sa imong kinabuhi, ang gibati gihapon nimo nga dili limitado sa Dios.
Naabatay gipugngan, naabatay gibabag, naabatay gilain o giseparate nato, giampingan nato, gitipigan nato aron dili mangilabot ang Dios. Kang unsa lang ana nato mayo atong ihatag sa Dios, ang gusto nga atong ihatag sa Dios. Mao ba kini ang atong plano? Mao ba kini ang imong plano? Nakapicture na ba ta, nakahimo na ba tag mapa o plano sa atong kaugmaon? O gihangyo nimo ang Dios, Lord, panalanginin ni Lord, mao ni akong plan sa akong future. Imbis nga mangayo ka sa Ginoo nga, Lord, ikaw ang mag-una sa akong plano. Dili ka gusto mag-una ang Dios. Ang gusto nimo panalanginan ang imong gibuhat, ang imong plano. Ang imong relasyon or atong relasyon, ang atong kamanguhaan o resources. Andam ka ba muhatag? Pero sa usa ka punto, naay mga rason, naay mga do's and don'ts. Pangutana, kini ba ang imong kahupayan? Imong limitahan ang Ginoo. Imong sundon sa Ginoong Hesus, ug sundon nimo ang Dios. Basta dili kini makabalda sa imong kinabuhi. Mao ni kasagaran mahitabo, dili ba? Ambot naka-experience na ba mo, nakaiwagan nimo maka-experience na nindot kayo mga Kristohanon. Mga modelo mo mga Kristohanon. Kaya ako nakahimo sa kuana. Si Jesus wala magingon nga dili nato tabangan ang mga kabos. Kinahanglan na tabangan nato sila ug buhaton nato ang atong pinakamaayo aron matubag ang mga panginahanglan niadtong naglibot kanato mga katawhan. Tungod kay sa iya nang giingon nga ang mga kabos ana kanunay. Apan siya mismo nasayod ug ang maong babae nakita niya nga si Jesus padulong na gyud ngadto sa krus sa iyang kamatayon. Alang sa sala ug sa mga makasasala. Nining higayon ang mga igsoon gipahimuslan nining mga babae ang higayunan nga iyang gihatag kang Hesus. Ug gihatagan niya si Jesus sa labing hilabihan nga gugma ug pagsimba pinaagi sa iyang gibuhat. Mausab na kanato mga igsoon, kini nga mga kinabuhi nga atong gipuy-an lumalabay lamang. Kita kinahanglan nga makatuon sa pagpahimulos ni atong mga higayon nga kita gihatagan og mga oportunidad sa pag-alagad sa Ginoo. Dili nato napalabyon kun anaa ka ni ana maayo. Espirituhanong serbisyo ang Ginoo naglihok diha sa gahom ug gimaya. Ayaw o siki ang higayon. Ihatag kaniya ang sobra nga gugma sa Dios. Sa diha nga ang higayon magpresentar sa iyang kaugalingon sa pagsaksi. Kung ikaw magbagsaksi mga igsoon sa paghatag o pag-alagad kaniya, ayaw usiki ang kahigayunan. Ihatag kaniya ang sobra-sobrang gugma nga angay kaniya. Kung ikaw adunay mga paagi o oportunidad sa paghatag ngadto sa buhat sa Ginoo, ayaw usiki, ayaw langaya, ayaw dugay-dugaya, ora mismo buhata kay mao nay katuyuan sa Dios nga imong buhaton sa imong kinabuhi. Kinahanglan mamuhunan ta sa buhaton sa Ginoo. Atong hatagan o gilabihan gayud nga pagsimba o pagdaig ang adala kanako. Moabot ang kagabion ug wala nay tawo nga makahimo sa pagbuhat. Kining kagabion gingon dinhi mga igsuon dili ni gabi nga mungit-ngit. Ang gipasabot dinhi kagabion atong kamatayon. Atong katapusan. Moabot ang atong katapusan wa na tay mahimo. Dili na ta makamahay, dili na ta makaingon nga maayo pa uta nga kung gibuhat. Wala na, ulahin na ang tanan. Episo 5:16 na giyon magpahimulo sa panahon kay ang adlaw karon dautan man. So dili ta mulantaw sa atong palibot tungod kay kita we have to face the reality. Kay una sa tanan sa wala pa ang kalibutan nahibaw na ang Ginoo karon. Ug nahibaw na sab siya sa iyang gitagana alang kanato ugma. Kita ang aktibo sa uban pang mga outreaches nato, ministries sa atong simbahan. Kita kinahanglan nga ana at mutabang kita kung unsa may matabangon din sa mga ministry labi na ginang Sunday school nakakulang kay usay kapuyon lang siya wa man gimukuan usay nay mo volunteer di sa kagwanta ug nay makagwanta di sa mo volunteer nihangyo lang ko
gidasig ta mo nga kun do na mo higayon, tagai og higayon ang buluhaton sa Dios. Mora tong mention no, Sunday school, iyawat unta na matouch diha, no? Mao nga kinahanglan kita mo tambong sa prayer meeting, mao na ang kinahanglan natong suportahan. Ang atong youth ministry. Ano nahilom pag imong youth? Bago ra ba atong presentation diri sa youth atong kita dire, no? Ilahang musical ninduta sa mga youth oy. Nya inig-ingon nato gisgot og youth nga tabangan nato ang youth, hilom kayo. Anyways, mao nga kinahanglan natong suportahan ang simbahan, dahol ang iglesia sa atong presensya. Unsa may gipasabot niya na? Musimba lamog na amoy pliti o ugwa amoy pliti sa to. Musimba lamog na pliti o ugwa amoy pliti ni amo. Nabali ba? Ano? Aba sa mga to? No? Ni ata din mga igsoon. Kining Domingo, no? Adlaw ni sa Ginoo din ni adlaw nato. Kay og balihon sa Ginoo, ang usa ka semana, ang unom iyaha, usa na lay ato. Mapuno tas trabahoon sa Domingo. Kay usa na lay hatag sa Ginoo. Ang gihatag sa Ginoo unom ka adlaw sa semana. Usa ra gyud ka adlaw ang ipangayo. Nya dili pag yun na siya ang tibuok adlaw ang ipangayo, ang iyang giingon gahini og panahon ang imong pagsimba kanako. Dili man na siya tibuok adlaw nga magsitag atubang diri kay kisa pa may paminaw ninyo naabot mo 4 ka oras diha, usa ra man ka oras ning atong sermon. Mora na, muburi na kay gamay kayo. Igahin kining adlaw mga igsoon. Tinuod ni, igahin ni kining adlaw nga iya sa Dios. Bisag unsa inyong buhaton, nahuman na mo sa inyong dili lang obligasyon kundi commitment nato sa Ginoo nga ato siyang gisimba, ato siyang gidaig, ato siyang gitahod, ato siyang gialagaran, ato siyang giampuan, atong gihatag kaniya ang tanan tungod kay unom ka adlaw nga grasya sa Dios nga gihatag diri kanato usa ka adlaw ra ing gipangayo. Dili pa gyud ka adlaw kundi pipila ra ka oras. Di ba nato mahatag? Mo na mag-expect ko nga sunod Domingo puno na niya. Depende ra gina ninyo unsay conviction ninyo sa Ginoo. Suportahan nato atong iglesia mga igsoon at pinagi sa atong presensya, pinagi sa atong pagampo, sa atong panahon, sa atong bahandi. Umabot ang adlaw nga wala na tay mga oportunidad nga naa ka nato karon mao nay pait kaayo. Atong palabyo ng opportunity nato nga makapangalagad ta sa Ginoo. Inigaabot sa panahon nga dili na ta makahimo. It is finished. Time is up. Pass your papers. Finish or unfinished. Humana ang tanan. Natapos na ang tanan. So ikatulo, ang pagdepensa sa timuos nga gugma. Ang pagdaig ni Jesus mao ang balaan ng pagmatuod sa kamatuoran nga dili malimtan. Mao ni nahitabo dinhi sa mga babae. Ang kamatuoran nga siya sobra-sobra ang iyang pagigugma sa Dios. Marcos 14:9 nag-ingon, sa pagkatinuod, sultihan ko kamo, nga bisan asa sa tibuok kalibutan, iwali ang maayong balita, ang gibuhat niining babayhana, isugilon agi gandumanan alang kaniya. Pagkaninduta. Ibutang ang imong lugar na ining maong babae. Unya moingon ang Ginoo nga, bisan asa isangyaw ning maayong balita sa ang ebanghelyo sa kaluwasan, anaa ang imong pangalan. Gihisgutan. Ingon ni ana ang pagdepensa sa Dios sa timuos nga gugma o tiunay nga gugma o pure nga gugma ngadto kaniya. Isugilon agig handumanan alang kanimo. Nakita nato nga gusto sa mga tinuon nga ibaligya ang pahumot og ihatag ang kwarta sa mga kabos. Nindot unta na nga regalo, nindot nga buhat. Mahimong gipakaon ini ang pamilya sulod sa mga bulan ug unya makalimta na sa dayon. Tungod kay ang halin ni atong 300 dinari nga maalamon sa pag wisely spent makalimta na ngano man ang buhat nga maayo nga imong gihimo bugti niya tong 300 dinari
mawagtang na og dili na mulungtad, mawala na usa ka panahon ni ana. Ibutang nato, nahitabo tong gibaligya nila ang 300 dinari. Itabang nila sa kabos. Ang pagtabang sa kabos maayo na ang mga igsoon. Apan ang nagplano niini mao si Juan isa to? Judas. Remember that Judas not pay. Dako kay na diya sa jeep. Butan niya karatula, Judas not pay. Pero gimong binasayon kisa tong wapa mo plite. So gitanaw na ito mga igsoon mahitabo kini. 300 ka dinaryo ihatag sa mga kabos. Apan wapa ay kasiguruan nga didto pa lang sa panudlanan ang para sa kabos na bos-bos. Tuas pikas panudlanan. Apangan usa ka maayo nga buhat, mo pakatap ka na ug mulanog na alang sa usa ka henerasyon. Mao na ang gibuhat sa mga babae, wala dili gini hikalimtan. Ningon din sa pulong ay sugilon ang iyang numanan alang kaniya ngadto kun asa isang iyang ebanghelyo. Pila na ni katuig nilabay mga igsoon. Apan ni ata dinhi sa maong lawak nga wala niya mabisitai, ni ata dinhi maong lawak nga wala sa kibaw sa atong pinulungan, apan ato siyang gihisgutan. Ingon ni ana ang resulta sa tim-os nga pagigugma kanato sa Dios. Si Jesus nagingon nga ang iyang nabuhat isugilon bisan asa imantala ang maayong balita sa tibuok kalibutan. Ug ato makita sad wala siya hinganli sa ebanghelyo ni Marcos. Ang gisulti din sa ebanghelyo ni Marcos mao ang babae. Gawas lang sa Juan 11. Wala siya plataporma, wala siya nagsulat og libro, wala siya gihimo, no? Wala siya gisulti. Kung atong tanaw nahuman na nato igbasa ning mao nga bersikulo, apan ing gisulti din ako sa babae, igo niyang gibuak, iyang gibubo ni Ginoong Hesus, unya gisaway siya, gibadlong siya, pakawawan siya. Pero walay pulong nga niguwa sa iyang baba. Di ba familiar? Si Ginoong Hesus gisakit, gipaantos, gilansang sa cross, pero wala gyud pulong nga nireklamo siya. Gibuak niya usa ka banga o alabastro, gibubo niya kini, gidawat ang pagsaway sa hilom o gigawa sa kwarto og siya mao'y usa sa labing handumanan o gihinumduman nga babae sa tibuok kasaysayan sa tao tungod kay si Jesus miingon ni ana. Si Jesus nagingon ana. Marcos 14:8 ningon gibuhat niya ang iyang mahimo, ang akong lawas gihaplasan niya og daan alang sa paglubong. So doon na din siya prophecy sa kamatayon ni Ginoong Hesus ang pagdihog kaniya. Ang pagdihog og lawas alang sa paglubong may usa ka buhat sa halawom kay Ultimos nga gugma og dungog sa Hudiyo nga tradisyon. So mao ni ang tradisyon mga igsoon nga ang kanang patay nga lawas bubuan ka nagpahumot apan si Ginoong Hesus sa wala pa siya mamatay nakita ng daan gibubuan na siya og pahumot. Nagpakita ning naghulagway sa iyang umabot nga kamatayon. Ang babae wala masayod kay ang gibuhat. Ngano kini ang gibuhat? Dili siya usa ka theologian nga nagpractice og soteriological nga mga implikasyon sa Biblia sa iyang mga aksyon. Usa lang siya ka babae nga ordinaryo nga nahigugma kang Hesus ug gibuksan ang tanan nga anaa sa iyang atubangan. Ang alabastro. Nakita ba nimo kung unsa ang nahitabo dinhi? Ang banga gibuak, wala nay sulod ang prasko, diha na sa salog. Ug nahimo kining sambingay sa ebanghelyo tungod kay sa sunod nga mga duha ka adlaw ni anang higayuna si Hesus na usab ang magbuak ang iyang lawas ibubo diri kanato pinaagi sa iyang kamatayon. Ang babae wala masayod nga nagsangyaw siya sa ebanghelyo. Ang iyang gihimo gibuak ra niya ang banga. Mao na ko natong tanawon ang mga butang nga imong gibubo alang kang Hesus. Mulabaw pa sa tanan nga imong gihuptan na sulayan ning kalibutan. Nga imong gihuptan. Labaw pa. Kini mao nako kayong sukwahi sa mga kabilin mga igsoon.
O ato makita din nga ang baga kinahanglan na muhunong sa paglungtad aron mahinuduman sa kanturan. Dili na magpabilin kini nga sirado, silyado, kinahanglan kining bukon aron mahinuduman kini hangtod sa kanturan. Kayo kini itago mga igsuon, kini panalipdan gipreserbar, luwas sa tipiganan, kini moadto lamang sa imong ug akong lubnganan, ingon nga usa ka matahom nga artifact, antique. Apan say gayon nga kini imong bukon, ang imong kinabuhi, imong bukon, i-total surrender nimo ngadto sa Dios, sigurado gayon nga ang imong kinabuhi makabaton og kaluwasan. So agi panapos mga igsoon, ang Dios nagtudlo kanato nga ang tanan nga nagpresentar o nagrepresentar sa tinuod nga pag-alagad ngadto kaniya, dili gayud makalimtan. Mao ni atong timan-an. Ang Dios nagtudlo kanato nga ang tanan nga nagrepresentar sa tinuod nga pag-alagad ngadto kaniya, dili gayud niya makalimtan. Kadtong mga butanga nga iyang namatikdan og kini adunay paglungtad ug magpabilin og walay katapusan ang iyang pagkabililhon. Nakita sa Dios ang imong gibuhat ug kini mga butanga nga atong gibuhat ug inyong gibuhat magpabilin kining bililhon hangtod sa kanturan diha sa pananaw sa Dios. Mga butang adlaw nga ang iyang pagagantihan ang iyang mga alagad alang sa iyang pag-alagad sa hilabihan nga pagsimba alang sa iyang himaya. Ang Marcos 9 mga igsuon nga bersikulo 41 nagingon, kay bisan kinsa ang makahatag kanimo o kaninyo ug usa ka tubig, usa ka tasa nga tubig nga mainom sa akong ngalan, tungod kay kamo iya ni Kristo sa pagkatinuod. Magaingon ako kaninyo nga dili siya mawad-an sa iyahang balos. Usa ka tasa nga tubig nga imong ihatag sa imong igsuon sa ngalan ni Ginoong Hesus, dili gina mahitabo nga dili mo balos ang Dios o mohatag og panalangin ang Dios sa imong kinabuhi. Hinumdumi, ang tulo ka minungdanong pagtuon. Ang una, ang pagpadayag sa timus nga gugma. Kinahanglan ang atong gipanalipdan mapadayag sa atong pinakabahan, magpadayag sa unsa gyud ang atong bahandi. Ang bililhon nga butang nga imong gihuptan o giampingan, kinahanglan nga imong buhian aron dili kini mahimong babag sa imong dalan padulong ngadto sa kaluwasan. Ang ikaduha, ang pagbabag sa timos nga gugma, ayaw tanawa. Kung unsa man kini mga babag maigsoon sa paghimo nini mga butanga diha sa palibot sa imong matag sirkumstansya, hinumdumi nga ang Dios mao ang nagkontrol, ang Dios mao ang nagmaniobra tungod kay kini mahitungod sa imong pagsurrender ngadto kaniya. Ikatulo, ang pagdepensa sa timos nga gugma, ang Dios mutanaw sa imong gibuhat. Ang pagdaig ni Jesus mao ang balaanong pagmatuod sa kamatuoran nga dili gayud niya malimtan. So bisan na usa ka baso nga tubig imong gihatag sa imong igsuon, dili ka na malimtan sa Dios. Og kamo mag-expect gayud nga aduna gayud siya panalangin nga moabot sa ato ang kinabuhi. Busa mga igsuon, atong tan-awon dinhi ang ato ang titulo. Giingon din na nawa man o dara. Ang mainantuson nga gugma ako lang balihon. Ang pagkabililhon sa gugma nga mainantuson o ang mainantuson nga gugma o sa kabililhon nga gugma alang sa Dios. Magampo ta. Ito'y piyon na itong mga mata, ito'y duko itong mga ulo. Magampo ta mga igsuon. Dalaygon ka o Diyos sa walay katapusan. Langitong Ama, salamat Ginoo sa mensahe ng imong gihatag kanamo nini kahaponon. Dalaygon ka sa walay katapusan Ginoo Dios. Amo kang gidayeg, amo kang gisimba. O Lord, salamat Ginoo sa mga pahimangno, sa pahimatngon. Ug sa pagtulunan Ginoo Lord God sa among tagsa-tagsa ka kinabuhi. Imong nakita Ginoo among mga apan Ginoo Lord God, dayag sa imong mga mata, walay nalilom Ginoo God. Apan imong gipasalig, ikaw Ginoo misaad kanamo. Nga ang mga buluhaton nga imong gisangon kanamo nga among mahimo, dili gayud kini makawang nga ikaw Ginoo mohatag gyud og panalangin sa imong katawhan. Salamat Lord ining haponon, salamat sa imong mensahe, kini imong pagampo sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen.